Ang Tausuvan Falls nga napalibutan sa labong nga mga tanom ug maoy usa ka popular sa tanang Busay nga makit-an palibot sa tiilan sa Mount Apo nga nahimutang sa barangay Bungolanon, Magpet, North Cotabato. Ang Magpet dili party sa Kidapawan ug ang Magpet maoy unang klase nga munisipyo sa probinsya sa North Cotabato. Apan sa gihapon, ang Kidapawan maoy entry point sa pagbiyahe kay mao kini ang pinakaduol nga syudad. Ang Tausuvan Falls gibana-bana nga anaa sa 40 ngadto sa 50 minutos ang biyahe gikan sa syudad sa Kidapawan. Sa among pag-agi, ang dalan paingon sa Tausuvan Falls adunay daghang mga bakilid nga mga dapit. Apan maayo nga pagkaugmad ug pagsulod ania ang kulbahinam nga bahin sa adventure. Anaa sa 300 ka mga lakang ang naghulat kanamo sa dili pa namo makita ang katahom nga nagtago sa taliwala nga busay ug makit-andayon ang mga signage para direksyon nga moadto sa lugar. Ang lunhaw nga kabukiran ug tanang bahin sa palibot sa yuta ang ayan nimong dayigon. Makalingaw ang talan-awon ug matahom ang bukid. Adunay nindot nga kinaiyahan ug layo sa kagulyang sa syudad. Nagdala kini og maayong pagbati ug kalinaw sa hunahuna. Daghan ang mibisita sa lugar para aron maglingaw-lingaw ug maligo. Samtang niining nakapahinam nga adventure bisan pa sa nagtutok nga adlaw, mahimong mabati ang bugnaw nga hangin sa bukid. First of all, falls. So attraction guys siya sa tanan, di ba po ang falls. Isa pa, ba po kayong tubig, bugnaw kayo, limpyo, pwede kayo siya. So, mga ginato diri, ano siya ginato diri sa ay, kung wala na mga peace of mind, tingnan kayo sa balay, nitakad nga marag nature feeling ba, nature calling, diri may gato. Ang maong resort gidumala sa mga bagubo og sa maong gamay nga bayronon para pang entrance para aron sa ilang pag-maintenance sa katahom niini. Namaligya usab sila og mga souvenir sama sa t-shirts, bracelets, keychains ug uban pang lokal nga mga butang. Ang tin-aw og bugnaw nga tubig uban sa usa ka makapahinam nga tingog sa busay nagpagawas sa tanan. Kini makapahayahay kaayo, natural ang katahom, maanindot sa adventure ug maayong kinaiyahan. So, tugnaw kayo ang tubig, then refreshing, then maka-relax po ka sa imong sa imong life work sa town. So kung mabot ka diri sa falls is ma-refresh imong mind, ma-refresh imong self, then then makawala po siya og stress free po kayo. Gusto mo ato dere, dili mo magmahay, so mo pagato dere, gwapo ang falls, gwapo ang tubig, limpyo pa ang tubig. Sa mga nature lover diya, ginaingan nyo na mo ato mo dere. Gwapo kay kayo siya. Mao kini ang istorya sa Surita Sincero, hatod kanato sa Pico Collagen. Ako sa Leo Tejada Febra, basta istorya, Radyo Sincero, basta gwapo, sincero.